everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Limbo. Dorena, unsa naman sa imong gibuhat ha? Kaya sa may akong gibuhat. Nganong mikat-kat ka man sa parel? Dili ko muhunong sa papangitag paagi makagawas ko kung dili ka musulti nako sa mga butang nga nakapalibog nako. Yan ang mahadlok magkamakitan ko sa uban. Okay, sultihan ta kasi tinuod. Sulti na! Tungod kay nahadlok ko, nga sama sa atong anak, makidnap, aron ipalukat. Wa mamatay ang atong anak. Unsa? Ako ning gitago nimo. Labi na pagkakita nako nga agresibo ka na mulihok. Gilukat pa nimo siya? Wa na makapaabot ang mga salbahis nga matigom nako ang napo ka milyon nga ilang gipangayo. Ug di na ko gustong hisgutan pa ang nangaging nga pagkidnap sa atong anak. Tungod kay Unsa? Tungod kay ikaw ang kauban sa atong anak sa diyang nakidnap siya dito sa karnibal. Ug dili ko gusto nga mabalik ka sa kanhimong struggle sa pagdawat nga wa na ang atong anak. Nga naman, gipatay ba sa mga kidnappers, Elizabeth? Way nahibaw kung patay na ba siya. O nahali na kini sa mga way kasing-kasing nga adunahan nga mamalitay og bata. Oh, duli na! Duli na! Happy na. Patay na gyud di ay siya. Maayo kayo ni akin na pudo. Ay, ma'am. Mayong buntang diya, ma'am Nika. Uy, Ay. diin ka man gikan, do, Poldo. Boss. Nagpalit kong potong si Kwate, boss Iman. Lamig ka nagtimpla, god. Aray, boss. Agay. Sakit kaya kung dugahan sa mong gibuhat, do, Poldo. Unsa gud lagi mong ipanulti, boss. Sakit. Ay. Nagtuog kang huwag ko makabantay sa mong kausaban? Boss. Huwag man ko mausap, boss. Nausap ka. Ay. Nausap ka. Kinagkat-on ka nagpamakak na ko. Boss, pasabton di ka. Kulata sa kumpaw. Agay. Ibartolina na tawhan na kay ihaon ko na. Dorina. Karon. Nakasabot ka na gyud. Kung nganong di ko gusto nga magawas-gawas ka. Kay nahadlo ko nga ikaw nasab ang sudod nga mawaan ako, Dorina. Ikaw na lang ang nahibilin ako, sweetheart. Ikaw na lang. Usap buhaton ka gyud ang tanan nga maprotektahan ta ka. Nakakontak ba ang mga kidnapper ninyo? Oh, sweetheart. Usakay kayo. Usakay gayon lang yun. Ug nangayo siya 10 milyones. Ug sa di ang mibalibad ko, ngawa ko anang kantidara. Gi-off niya ang cellphone. Ug dili na siya makontak. Hagtod karon, wa patay kaliputan kung naunsa na nga atong anak. Ug sabi kibuhat sa kapulisan. Wa lang ba sila magpakabana? Mitabang sila. Pila ka buwan nga ilang gitrace ang mga grupo sa sindikato nga manggidnapay og bata. Ug may nadakpan sila. Apan ginagmay lang kini nga grupo. Ug nagtuo ang mga pulis nga dakong sindikato ang nagkidnap sa atong anak. Pangitaon ta siya. Oh, Pangitaon ta si Elizabeth. Dorina! Pangitaon ko si Elizabeth. Daan pa ko. Mubalik na saga sa kagubot nga sa ini. Dorina, pamati na ko. Kinahanglan mo kalma ka. Pero
atong anak ang gikidnap. Nahibaw ko nga wa mohunong kapulisan sa pagsubay sa kidnapper. Wa sila magpabaya. Pero, nga nung wa man nila makita ang bata. Mausab na nga akong pangutana, Dorina. Kung gusto kang mahibaw kung hain ng atong anak, labaw na kung gusto. Busakin lang na mo kalma ka. Okay. Okay, kalma. Kalma. Buhangyo ko nimo. Ayaw puning akong problema. Anong maproblema man ka nako? Tungod kay nahadlok ko nga ikaw ang sunod nga kinapon. Tungod kay klaro kayo nga nakakita nimong mga kidnapper nga mo'y inahan ni Baby Elizabeth. Lahi ra gyud kun kita ang mangita sa atong anak. Basin na unsa na siya karon. Maoran nga akong pangayoon nimo. Ug ayaw gyud paggawas din eh. Pagmata na Puldo. Sige, magkatog. Boss, maluwi ka, boss. Ayaw ko pati, boss. Huwag ko siya niyo, boss. Unsay way sa? Nag-unsa ka sa karnival. Gisundan ko na mo dito, boss. Gipasundan ta ka kang ilmo. Og nakita niya namiduol ka sa usa ka duaanan dito. Og nangutana kang babae. Babae nga nagduha sa maong karnival. Boss. Dili dautan akong tuyo dito, boss. Nagsusil ako sangaan sa babae nga akong naibgan. Oh. May naibgan kang babae sa karnival? Oo, boss. Elmo! Boss, pasensya ka na, boss. Nanghihigog ikan. Okay lang. Elmo, tinuod ba ang iyang gisulti nga nagsusi siyang babae dito? Ubos. Nganong wa man ka misulti na ako ini? Bangag sa ilong. Kuan, boss. Nalimot lang ko. Unsa man, nasuya ka ining Puldo. Uwa, boss, oy! Ano masuya mo ko niya nga parehas man mi, boss. Boss, nasuya tuod na siya nako, boss, kay ako may leader kung manglakaw mi. Elmo, nahibaw ka ba sa mahitabo sa mga taong masuyaon? Kuan, boss, kanang, boss, down na, boss, iba. Ay, Una kini ni Musa. Naibog lang nagbabay si Puldo. Pero imong giintriga. boss. Pangayog pasaylo ni Puldo. Bro. Sorry, bro. Ikaw sa Puldo sa sunod. Sultihi ko. Kundo na kay chicks nga maibgan kay aton dagiton. Ayaw na lang, boss. Dili na lang ko ang babae. Badbari na lang ko ninyo sa kong gapos. Nalingling. Ay, Ma'am Dorina, awa sa man mo kaon na ka? O muhuwat ka ni doktor nga mo abot? Nalingling. Nakaabot pa ka sa pagkidnap sa among anak? Ha? Ma'am, di lang ta maghisgot, ana. Nganong mura kag nahadlok nang? Doon na ba ko'y wa mahibawi karon? Sa kumbana? Ma'am Dorina, ang tinuod, wa yun may makaabot si Loloy sa mga panghitabo ining baya. Unsa? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!